Mayong gabi na itong tanan. Okay, so nagkasalamat no, akong dakong pagyukbo sa inyong tambong nining atong krusada sa pagtuong Katoliko dinhi sa Barangay Mayuga. So nakakitang tanan dinhi nagkatapo kay aron nga magka dugangan ang atong mga nahibaw-an mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, no? So gikinahanglan gayud nga masayod kita ug maantigo kita sa pagpanalipod sa atong pagtuo kay lagi ang balang kasulatan nagingon man dinha sa unang Pedro 3:15 nga kinahanglan nga makantigo kadto nga manalipod sa atong pagtuo kung adunay mga buot magpakisayod sa atong pagtuo ato kining tubagon sa pinagis pagpangga ba dili nang atong tubagon nga kanang atong awadyon hinoon. Ano? So ang atong tema nga atong paghisgutan karon mao ang matuod nga iglesia. So ang matuod nga iglesia, may unang topic nga akong i-discuss nato ninyo karon. So ang matuod nga iglesia. Mga kaigsuonan, aron mahibaw-an o mailhan nato ang matuod nga iglesia, ug aron nga masabtan usab sa mga Kristohanon ang matuod nga iglesia o pundok sa mga Kristiyanos, naghimo kita og usa ka han-ay sa pagtuon ug kining mao nga pagtuon gitawag og ecclesiology. Unsa man ang ecclesiology? Kining ecclesiology is the branch of science that deals with the church history, its foundation, founder, growth, and development. So sa Binisaya pa ang ecclesiology mao kini ang siyensya o antigo nga naghan-ay sa pagtuon sa kasaysayan sa simbahan, sa iyang katukuranan, magtutukod ug ang iyang pagtubo o paglambo. Ang pulong eklesyo gikan kini sa Greek word nga eklesia o sa Bisaya pa simbahan o katawhan. Ang pulong pud nga logi gikan gihapon kini sa Greek word nga logia nga nagpasabot study o pagtuon. No, ang etymology o gigikanan sa pulong simbahan mao ang Greek word nga ecclesia means people called out by God. Sa Hebreo nga pulong mao kini siya ang word nga kahal. Sa Latin ecclesia, sa kinat sila iglesia ug sa English church. Ang pulong usab nga church adunay duha ka kahulugan nga sa ato pa mao ang believers of God o kitang mga magtotoo o ang house of worship or ang simbahan o kanang building mismo. Mga kaigsuonan, ang Dios nagtukod og usa ka simbahan. No, nagtukod siya og usa ka simbahan. Unya, kining mga simbahan gitukod niya diha kan San Pedro. Asa na to mabasa ang pagtukod sa atong Ginoo og simbahan? Na dinha sa itiknot ninyo palihog Mateo kapitulo 16, 8. No, naging dito tuwes Petros et superhang Petram adificabo ecclesia meam. No, nakasabot mo ato? Pareho tawa pug ko kasabot. So giingon dito sa Binisaya pa, ikaw Pedro ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan ang gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog niini. So mga kaigsuonan, dito sa mao nga pagtukod sa tong Ginoong Hesukristo, gitagna na kining daan sa usa ka propeta, no? Kay before mahitabo ning usa ka butang, usa ka panghitabo, na mo gid mo tagna nini nga propeta, dili ning tagna-tagna nga kanang manghimad ra dihas kilid-kilid didto sa Quiapo nga mga tagna-tagna. Kini siya nga pagtagna, tagna gid sa usa ka propeta sa Dios. So kinsa man niya propeta kini? Siya mo si propeta Daniel. Ato kining mabasa sa Daniel 2:44 nga nagingon, ang Dios magtukod gayud og usa ka gingharian, ug kining mao nga gingharian dili gayud malumpag ni bisan kinsa. So moto dito sa Daniel 2:44 ug natuman kini sa Mateo 16:18. Dito sa akong gikaingon, busa sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan.
ug bisan gani ang gahom sa kamatayon dili makabuntog nini. Pangutana, igo na ba nga ang atong pasukaranan ang pagkamabasa sa simbahan? Angan kibali sa simbahan ba? For example, kining Katoliko, kung mabasa sa Biblia, mo man atong basihan nga tinuod ni? Mo ba ni atong basihan nga ang pagkamabasa mo atong pasukaranan nga mo rin siya tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo? No, kung mayon mangutan na ta, mabasa bas Biblia kining po nga Katoliko? Mabasa di? Asa dapit? Tuuri ko, kaya po ko'y mabasa. So mga kaigsunan ako kamusultihan, nga kining pagkamabasa, umaw ni atong pasukaranan, huyang kining argumento. Kaya naman, kung kini mo itong gamiton pagkamabasa, dagang kayong tinuod. For example, may mga saksi ni Jehovah nga mabasa man sa Isaiah 43:10. Mayon man sila nga, kamo mong ako mga saksi. Tinuod sila, nabasa man. Moingon pod ang Iglesia ni Cristo nga tinuod pod kay mabasa man Roma 16:16, panagbatian og banal na halik. Maghaw-hawak dai kuno sila, brad. So binabati kayo ng mga Iglesia ni Cristo. So kanabasa man sila, tinuod pod sila. Moingon pod ang mga born again nga mabasa man pod Naampod sa John 3:3 nga kung di ka ma-born again, di ka makasuod sa gingharian sa langit, di ka maluwas. So nabasa man nagtulo ka simbahan, asa man ito nila tinuod? Daw mo basa putas Biblia atong gikan sa Genesis nga ri sa pinadayag, wa man gadyoy po Katoliko. O asa man dihang tinuod? So mo na nga huyang kayo nga argumento. So dili gayud mo atong pasukaranan ang pagkamabasa ug ang pagdasa ngan sa simbahan. Kaya sila nga dito sa Mateo 16:18 nag-ingon man nga tukuron ko ang akong iglesia. So kana kay akong iglesia man si Kristo man ang nag-ingon unsa may ngan sa simbahan? Iglesia ni Kristo. Sakto kay nga naman sinsa man may nagtukod. No, kung moingon dahil kag tindahan ni Brad Shane. So si Brad Shane nagtukod og tindahan. Nagtukod siya og parmasi. Buta na to, nagtukod siya og parmasi. Ang magmubutang siya ngadto og parmasi ni Neil. Kaya musugot din siya ana. Katawa siya kay siya mo inisikat si Sir Neil. So kana kay si Kristo man mo nagtukod og iglesia, unsa may ingan sa iyang simbahan? Iglesia ni Cristo. Dito sa Mateo 16:18 mga igsunan, ako mong sultihan, nga dito sa Mateo 16:18, wa kinig nganli. Wa kinig nganli, o sa ningon niya, tukuron ko ang akong iglesia ni Cristo anan. Wa man. Ningon naman niya nga, tukuron ko ang akong iglesia or simbahan. So wa dito nganlan. So saan man na to, pagka kuan nga, kini mo kang Kristo. Kaya dili man na to sukaranan tong kuan, dili man na to sukaranan tong pagdasanan. Kaya naman, nagpasidaan ng daan ng balang kasulatan dinha sa Mateo 24:24. Kay manungha ang mga mini nga mga Mesiyas ug ang mga mini nga mga propeta. Dinha usab sa Mateo 24:4-5, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Kay sa ako ngalan daghan ang magda. Muna nga Iglesia ni Cristo nagdasngan. Saksi ni Jehovah nagdasngan. Daghan pa kayong mga simbahan nga nagdasngan. No, nanay 44,000 ka mga pundok ang nanglutaw nga murag libgos panahon sting dogdog. Manungha dinhi sa kalibutan unsa isig angkon nga kami mo ang tinuod nga simbahan. No, unsa ang gibutang dito sa Mateo 16:18, ang akong iglesia o simbahan. Wa niyon ang akong mga iglesia. Kay kung mayon pa og akong mga iglesia, okay ra muangkon sila tinuod sila. Ja kay akong iglesia raman, singular raman dili man plural. So usa ra ka simbahan. So mao to mga kaigsunan. Dili gayud igo nga atong pasukaranan ang pagkamabasa ug ang pagdasanan sa simbahan. Pangutan na utro, unsaon man nato pag ila sa matuod nga simbahan? Unsa
Kung saan man nato pag ilan niini nga mao ni ang matuod nga simbahan. Sayon ra. Una, si Kristo ang magtutukod o gitukod kini kang Pedro. No, kay dito sa Mateo 18, sultihan ko ikaw si Pedro. Ang Pedro is, di ba dili man na niya tinuod nga ng Pedro? No, gialisdan na si Diya sa atong Ginoo. Ang iyang tinuod nga ni Simon. Sakto ba ko? Oh, Simon, gialisdan og Pedro kaysa kinatsila pa nga na or sa Latin, Petrus means bato. So ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. O ikaduha, pinaagi sa iyang mga timaan kaysa pagtukod pangdaan sa matuod nga iglesia, gipahibalo namang daan diha sa daang tugon dito sa Daniel 2:44. Yan panahon na magtukod ang Dios ug usa ka gingharian nga dili gayud malumpag. So kanos ang manatukod ang matuod nga iglesia? Kanos ang manatukod ang simbahan? Kanos ang manatukod? Niadto bang 2020, niadto bang 1987, niadto bang 1846, niadto bang 1914? Kano sa manatukod kini mo nga iglesia? Sayod mo wa po ko masayod. So, natukod kining mao nga simbahan niadtong tuig 33 AD. Ano gaya na? Naa pa siguro tas itlog sa kaitlog-itlogan sa atong mga ninuno nagkumbitay. 33 AD. Wa pagajud ang atong naginikanan aning panahon na. No. So Lucas 3:23. Oh, mga 30 na ang panuigon sa nagsugod si Jesus sa iyang ministry o buluhaton. No, public ministry. So giihap gadud ning edad ni Kristo. Dakin sa may nag-ihap ning mong edad. Kita ra po mga Katoliko. Kaya naman, kita ra may kalendaryo, sila kay wa man. Kining kalendaryo nga atong gigamit kay mga igsoon, gikan ni Katoliko, gitawag ni Gregorian calendar. Si Saint Gregory mo yung naghimo ning kalendaryo. Dang ubang mga sekta ko may kalendaryo, nakigamit ra man na sila nato. So kita mo yung nag-ihap. Lucas 3:23, akong utrohon, mga 30 na ang panuigon sa nagsugod si Jesus sa iyang buluhaton ug mga tululang katuig ang iyang buluhaton. Mabasa na to ni sa World History by Webster, page 211, o sa World History by O'Brien, page 138. So natukod kining mao nga simbahan ni atong 33 AD. Unsa may meaning aning AD? Unsa may meaning aning AD? After that, patay madit-dit ni ron. So after that, kono matud pa atong usa ka pastor nga nanghambog nga kahibaw kuno si just history. So kining AD mga kaigsuonan, ang meaning ani Anno Domini or Year of Our Lord. So 33 AD natukod ang mao nga simbahan. So asa man dapit? Asa man dapit ni natukod? Dili bas mayuga? Dito bas nahulid? Sa Magkasag, sa Biasong, sa Amerika, sa Manila, di sa man? Di sa? Sa Jerusalem. Sakto ka, sister. Dito sa, atong tagaan mo si pakpak si sister, no? So dito sa Jerusalem, natukod ang mao nga iglesia. Kinsa may nagtukod nini? Ha? Si Ginoong Hesukristo. Ang matuod nga iglesia mga kaigsuonan, adunay upat katimaan. Unsa man kini? Una is one or usa. Ikaduha is holy or balaan. Ikatulo is Catholic or makaylapon. Ug ang ikaupat apostolic o apostoliko. Nganong usa man? Nganong one man? Ang una nga timailhan o na may upat katimaan. So number 1 is one or usa. Nganong usa ra man? Magbuot day ka. So nganong usa man tungod kay usara ang gitukod ni Ginoong Kristo. Usara. Ug tungod kay ang matuod nga iglesia anaa ang kahiusahan sa pagtuo, kahiusahan sa pagsimba ug ang kahiusahan sa pagdumala. Mo na nga usa. Kaysa Juan Kapitulo 10, versikulo 16, nag-ingon,
kay adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop nining turila. Kinahanglan dadon ko sab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. So naday kunoy mga karnero. Kinsa man yung mga karnero? Ha? Musugot mong tawgon mo karnero? Ang kiniri bang karnero kay bakag ra ba ni? Oh, baho ra ba ni kay wa ba na ligo-ligo baga ag ilang balibo. Nya sugot mong tawgon mo karnero. Oh, kining karnero day kuno kita ni yung mga sumusunod ni Kristo. Og naapay ubang mga karnero katong mga kaigsuonan nato nga wala na hisakop nining turil o iyang panon sa iyang simbahan nga gitukod kining Katoliko. So katong mga kaigsuonan nato nga over the backwood, tawgon na nato over the backwood kay wa man sila aning pundok nato, kinahanglan nga kuhaon nato sila. Mo na nga ato silang i-catechize nato sila, ato silang i-evangelize kay aron nga dani nato sila ngani sa panon ni Kristo. Usa pa Efeso kapitulo 4 bersikulo 4 ngadto sa 5. May usa lamang kalawas, usa ka espiritu, ingon nga may usa ka paglaom, may usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. So, kaduhang pangutana, nganong huli or balaan man? May nganong huli or balaan man ang ikaduhang timaan. Tungod kay si Kristo mauman ang magtutukod sa mao nga simbahan. O si Kristo balaan man. Muna nga magliwat-liwat gito di ay. So kung suraban ang amahan or inahan, ang anak pod suraban pod. No, kung pak-an ang inahan o amahan, pak-an pod ang anak. Kung ungo ang inahan o amahan, ungo po ang anak ko. Ungo ko, anak, ungo. So mga sila, tungod kay si Kristo balaan man, na nang iyang simbahan, balaan pod. Sa unang Pedro 2:9, nagingon, apan kamo maong piniling katawhan, ang mga harianong pari o ang balaang nasod. Ikaduha, Roma 11:26, kung balaan ang unang tipik sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang kinatibuk-an niini. Kung balaan ang gamot sa kahoy, balaan usab ang sanga niini. So kung ang imong binungag hilaw ang ibabaw, hilaw pud ang ubos. No, depende pod. Kung ang imong bahaw na panos na ang kilid, mapanos pud ang tunga. So, ipanos man tanan, panos man ang pikas, panos pud ang pikas. So, pangutana, ikatulong pangutana, nganita sa ikatulong nga timaan. Nganong Katolik or Katoliko man? Nganong gitawag man ni Katoliko, mawa man sa Biblia? Dis aman ni natong punita ning word nga Katolik. Niadtong tuig 107 AD. Iman iha? Niadtong tuig 107 AD, si San Ignacio, ang obispo sa Antioquia, mitawag og Katolikos sa mga Kristiyanos. Ug sukad niadtong panahon ang mga Kristiyanos gitawag na og Katoliko. Kaya nganong gitawag man ni Katoliko ang mga Kristiyanos? Kasi pwede man tag-Kristiyan ra. Pwede man tag-Kristiyanos ra mo ingan. Nganong Katoliko mga jud? Tungod kay aron pag-determine kung kinsa katong sakop sa pundok sa Ginoo o dili iyang pundok. Kaya nga naman, nanungha naman itong panahon na ang mga gitawag na to mga dili ingon nato. O nanungha naman kay dili sila pareho nato. So tawag ulag di ingon nato. Kay di man sila pareho nato. So nanungha naman so mo to ang gibuhat ni San Ignacio ang ikatulong obispo sa Antioquia, mitawag sa mga Kristohanon o Katolikos. So sa maning Katolikos, ang pulong Katolikos gikan kini sa Greek nga pinulungan. Ang Greek word niini is Catholis, sa Latin Catholicos, sa Spanish Katoliko, sa English Universal or Catholic, sa Bisaya tibuok kalibutan or makay lapon. So pwede na si Jaog kuan, pwede na si Jaog Bisaya no, kining Katoliko.
kay na may ubang pulong sa Spanish nga atong gihuwam para ning kutsara kining tinidor. Di man na ato gikan man na sa Spanish nga pulong. Sa Mateo 28, 19-20 nagingon, himuang tinun-an ang tanang kanasuran. So himuong tinun-an ang tanang kanasuran. So kana kay tanang kanasuran man makailapon gyud na tibuok kalibutan. Ug sa Lucas kapitulo 24:47 nagingon, iwali sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. So maggikan sa Jerusalem is sabog ngadto sa tibuok kalibutan. Roma 15:23 ngadto sa 24 kudling 28. Mupadayon ako paingon diha sa Espanya ug ang taga-Espanya ang nag-Christianize nato dinhi sa Pilipinas. Nakabot mo na ito. Katong pag-abot ni Magellan nitong 1521. Kasi nataw direct 1521. Ha? Ikaw, Bro Shane? Di nakato? Nitong 1521, gidala sa mga Spanish nga mga tao, mga Spaniard, gidala nilang pagtuong Katoliko ngani sa Pilipinas. Una silang nidunggo dito sa isla sa Limasawa niadtong March 16, 1521. So nidunggo ang ilahang barko. Unsa man tong barko ha? Gloria 5 ba to, sister? Kay murag dako-dako man na. So wa ta makahibawon sa tong barko ha. Basta kay nidunggo ang barko diha sa isla sa Limasawa ug niadtong March 31, 1521 nahitabo ang kinaunhang misa, ang Katolikong misa dinhi sa nasod Pilipinas dito sa isla sa Limasawa. Ato kini mabasa kay kuan man kanang naman ni sa libro. Usa ni ka historian si Doktora Sonia Zaide. Usa ni ka historian nga nag-ingon nga ang taga-Espanya ang nag-Christianize nato dinhi sa Pilipinas. Usa katapusan sa Roma 1 city ngadto sa 8 kay ang inyong pagtuo. So nagsulat si San Pablo sa mga katawhan ngadto sa Roma nga nag-ingon nga ang inyong pagtuo ning kaylap sa tibuok kalibutan. So ang pagtuo kuno sa mga Kristohanon dito sa Roma ning kaylap sa tibuok kalibutan mo na nga Catholic or Katoliko. Sunod, nganong apostolik or apostolika man? Tungod kay kini gituko diha kang San Pedro nga siya mao ang unang Santo Papa sa atong simbahan Katoliko. Ug aduna kini walay bugto nga kutay sa iyang mga pangulo. Gikan ni San Pedro nga mao'y unang Santo Papa hangtod sa atong Santo Papa karon. Kailan mo kinsa itong Santo Papa karon? Si Pope Francis. Si Jamo ang ika-266 nga Santo Papa sa atong simbahan. So ang ipakita ninyo, kini mo ni ang libro nga na dinhi ang history kung kinsa ang unang Santo Papa o kinsa ang last ni Santo Papa. Diyon sa sila pagkahimong Santo Papa, kanus-a sila nahimong Santo Papa. Na diri nga libro. Dapat ko usa ka picture. So na dinhi tanan gikan ni Saint Peter. Gikan kini ni Saint Peter. Di man niyo makita no kay hanap man gagmay man. Gikan ni Saint Peter, dia Saint Peter naguna. Dili Saint Peter nga kanang musundog patay ha. Saint Peter nga mong apostoles, year unsa ni nga tuig? Ko'y nakita. 62 to 67 AD. Then si Saint Linus, Saint Anacletus, Saint Clement I, hangtod ni Pope Francis ang atong last nga Santo Papa karon. Nga ang recent na to nga Santo Papa karon, kinapa may musunod. So dili pa mo last. Napa may musunod niadtong 2013 hangtod karon. So mo ni siya. Salamat sa atong model sa kuan. So in kanang pagpakita nini. So mo na. Efeso 2:20 nag-ingon kay gitukod kamo diha sa sukaranan nga mao ang mga apostoles. So gitukod ay kuno diha sa sukaranan sa mga apostoles. Ug karon mga igsoon,
Ang mga Kristohanon gitukod ni Ginoong Hesus didto sa Jerusalem. Apan wala kini dawata nila. Ug si Hesus wala kini nilang dawata sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Mabasa na to kini sa Mateo 23:37 ngadto sa 38 ug sa Juan 1:11. Ang mga Kristohanon gilutos didto sa Jerusalem. Mabasa po na to na sa Buhat 8:1. Basahan ba? Buhat 8:1 ba? Pwede basa. Buhat 8:1. Unsa may giingon diha sa Buhat 8:1? Kay aron nga masayod po sila dinhi kay murag wa man sila nagdag Bible, at least nga mabasa. Yan na. Oh, Buhat. Adira kinikita ko nako. Buhat 8:1. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Ni ana gayong adlaw nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag ngadto sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. So mga gilutos ang mga Kristohanon. Tungod sa paglutos mga kaigsuonan, sa iglesia dito sa Jerusalem, mingon ang Ginoo ngadto sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Mabasa na to sa Mateo 21:43. Mateo 21:43. Ngayon, gitigom niya ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutanan niya sila asa man nataw ang Mesiyas. Ay, Mateo eto 43. Ug midugang pagsulti si Jesus, busa sultihan ko kamo nga mga panalangin sa paghari sa Dios, kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong bunga. No, ihatag kuno ngadto sa maayong bunga. Makahatag og maayong bunga. Ang gipasabot sa Ginoo nga gingharian mao ang iyang simbahan nga gidumala sa mga pari. Mabasa na to kini sa Pinadayag Kapitulo 5 versikulo 10. Nag-ingon. Ano ni? Pinadayag 5:10. Nag-ingon. Gihimo mo silang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Dios ug maghari sila sa kalibutan. Ang giingon sa Ginoo nga mga tawo nga makahatag og bunga mao ang mga Kristohanon sa Roma. Kaya ang Ginoo mingon kang San Pablo diha sa Buhat 11:26. Nagingon man dito nga ayaw kahadlok, maingon nga misaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, buhata usab kini ngadto sa Roma. Ug tungod sa mga Kristohanon sa Roma nasangyaw sa tibuok kalibutan ang Kristyanismo. Mabasa na to ni sa Roma 1:7-8. Roma. Ano ba ni Roma? Roma 1:7 ngadto sa 8 nagingon, busa gisulatan ko kamo mga taga-Roma. So ang gisulatan ni San Pablo katong mga taga-Roma. Gisulatan ko kamo mga taga-Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios ngat atong amahan o sa Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Hesukristo. Alang kaninyong tanan, tinasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Busa mga kaigsuonan, makapangutan na ta sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Kung giun sa pag-abot sa Kristyanismo, gikan sa Jerusalem. Kaya diba dito sa Mateo 16:18, nagiyon dito man sa Jerusalem gitukod ni Kristo. Giun sa man pag-abot din sa Pilipinas. Kaya ba mo giun sa? Basta gipadaras gente or sa gipadaras Ninja Van, gipa LBC, gipalawan. No, giun sa man. Aho kamo saysayan nene. Pangutan na, kung ang simbahang Katoliko ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo,
Giunsa man kini pag-abot sa Pilipinas. Tubag na ana, first point, Jerusalem. Mga kaigsuonan, nasayod kita nga usa lang ang iglesia o simbahan nga gitukod ni Kristo. Diha sa Mateo 16:18, busa sultihan ko ikaw si Pedro, gibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ug bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. Ug natukod ang simbahan sa adlaw sa Pentecostes. Buhat 2:1 ngadto sa 4. Buhat 2:1 ngadto sa 4. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit, ug sa kalit may huros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin, ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nangnungtong sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misultig nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Didto sa Jerusalem niadtong higayuna may mga Hudiyo nga relihiyoso kayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanubok sila, mga marites po mga tao, nanubok sila ug natingala sila pag-ayo kay ang tagsa-tagsa ka magtotoo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong ug katingala, niingon sila, dili ba taga Galilea man kini mga tawhana? Ngano nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan? Unya, ang kinahanglan nga isang yaw ang maayong balita sa tibuok kalibutan sugod sa Jerusalem. Mabasa nato ni sa Lucas kapitulo 24:47. Nag-ingon dire, kinahanglan nga isang yaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. So kinahanglan gajud kuno, di gajud magsugod ra dinhi sa mayuga. Basig nagtukod-tukod na mo relihiyon diri sa mayuga. Kaya ron nga makakwarta, kay lisod na. Mahal na ramang sa linyas karon. No? So muna nga kinahanglan gajud kuno nga isang yaw ang mayong balita gikan sa Jerusalem. Ikaduha, from Jerusalem ngadto sa Roma. Klaro kaayo sa ibabaw dinhi sa first point na sa Jerusalem gitukod ni Kristo ang iyang simbahan. Pero iyang pagbuot nga ang iyang simbahan nga gitukod sa Jerusalem ibalhin sa laing lugar sa mga dili Hudiyo nga mituo kaniya. Mabasa nato ni sa Mateo 21:43. Nagingon, og midugang pagsulti si Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang mga panalangin sa paghari sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong bunga. Mo na siya Mateo 21:43. Unya sa buhat 23:11 ni anang pagkagabii ang Ginoo mitungha tupad kang San Pablo ug miingon, ayaw kahadlok, ingon nga misaksi ka kanako nganhi sa Jerusalem, buhata usab kini ngadto sa Roma. Unya gituman ba kini ni San Pablo? Mabasa nato ni sa buhat 13:46 ngadto sa 47. Apan midugang ang kaisog ni Pablo ug ni Bernabe. Ug miingon sila, kinahanglan nga kamo unta ang unang suginlan sa pulong sa Dios. Apan kay wala inyo man kining gisalikway, naghukom kamo sa inyong kaugalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon, biyaan kamo namo ug mangadto kami sa mga dili Hudiyo, kay kini ang sugo sa Ginoo. Gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudiyo, aron pinaagi kanimo ang kaluwasan moabot hangtod sa kinatungyan sa kalibutan. Ug mao kini ang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Roma 1:7-8, nga kamong taga Roma, mga gihigugma sa Dios,
ning kaylap sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Busa hayag pa sa sikat sa adlaw ug tin-aw pa sa sabaw sa butong nga ang pagbuot gayud sa Ginoo nga ibalhin ang iyang gingharian sa Jerusalem paingon sa Roma. Third point, Rome to Spain. Ang sentro sa Kristyanismo karon mao ang siyudad sa Roma. Kay lagi gibalhin man sa Dios kini. So kinsa man ang naas Roma? Natural ang simbahang Katoliko nasa Vatican City. Kung diin nagpuyo ang Santo Papa ug human mahimong Kristiyano ang Roma, si San Pablo ningadto sa Espanya. Asa man nato kini mabasa? Roma 15:24. Nag-ingon, muhapit unya ako diha sa akong pagpaingon sa Espanya. No, muhapit kuno si San Pablo sa iyang pagpaingon ngadto sa Espanya. So naadi si Jay ngadtuon, yan ako Jay hapiton. No, unsa kay jang hapiton basi mo palit si Jay kamote no kay gutom sa puning biyahe sister. No, basi ni palit og chicharon ni Bradodong. Oh, nara ba tay daghang chicharon diha. No. So, muhapit unya ako diha sa akong pagpaingon sa Espanya. Unya nagsulti ba og tinuod si San Pablo atong patubagon ng Biblia? Mabasa na to sa unang Timoteo 2:7. Ako usbon, unang Timoteo 2:7. Nag-ingon, mao kini ang hinungdan nga gipadala ako isip apostol ug magtutudlo ngadto sa mga dili Hudeo aron pagsangyaw sa mensahe sa kamatuoran ug wala ako mamakak. So wa kuno namakak si San Pablo mo nga nagsulti siya tinuod nga ngadto siya sa Espanya. Musa human makaadto si San Pablo sa Espanya unsa may nahitabo? No, human siya nakangadto sa Espanya ug nahimong Kristiyano ang mga taga-Espanya unsa may nahitabo? Magkagsuonan sayod kita nga dili tanan nahisulat dinha sa balaang kasulatan sa Biblia. No, mutuo tana di nga kung di ko nung mabasa sa Biblia di ko natutuhan. Ug unsay nas Biblia mo ra tong tuhan. Mo yon mo ana di. Ha? Kung unsay nas Biblia ug unsay nakasuwat sa Biblia mo ra tong tuhan. Ug was Biblia di ko ta mo tuo. Mo yon mo ana di. Mo yon mo? Oh. Mo yon kuno sila Brad. Unsa? Agatong Ginoong Jesucristo kay wa may gisuwat diha nga nalibang. Mo tuo mo nga nalibang si Kristo. Ha? Mo tuo mo nga nalibang si Kristo. Unsa ka wa mas Biblia gisuwat? Oh, jangan salah na to. No, sayod kita nga dili tanan nahisulat dinhi sa balaang kasulatan o Biblia. Asa man nato mabasa ni? Juan, Ebanghelyo ni San Juan 21:25. Nag-ingon, daghan pa kaayo mga butang nga gibuhat ni Hesus kung gisulat pa ang tanan. Nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. So kung gisuwat pa tanang mga buhat ni Kristo o mga panghitabo nitong panahon na, kuwang ra gayud ning kalibutan basig moabot pa ni Pluto mga sinulat o pangbutang. No, dawa na ra ba na maabot, wa na ra ba na maapil ang Pluto o basig ibutang na ngadto sa kuan, shooting star aron bisag asa abot, daw kinsay matagakan mao imong sangyaw. No, motor Juan 21:25 dili tanan nahisulat dinha sa balaang kasulatan. Kung gisulat pa kini nagtuog ta nga dili igo dinhi sa kalibutan. Busa ang advice sa Biblia unsa man? Napoy advice ang Biblia nato aron atong pasukaranan. Unsa may giingon dinha sa Biblia? Diha sa Job 8:8. The Living Bible nga version. Namatay daghang version sa Bible. Kini The Living Bible ra gayud ni nga version. Job 8:8 nag-ingon, read historical books and see. No, ato kuno susihon ang mga libro sa history o sa kasaysayan. Busa padayon ta. Fourth point, mao ang Pilipinas. Gikan sa Espanya nganhi sa Pilipinas. Dinha sa libro sa usa ka historian nga si Doktora Sonia M. Zaide
Diya sa iyang libro nga naguluhan, The Philippines, a Unique Nation, sa page 123, nag-ingon, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, specifically the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Kisa ko na nagtukod sa Roman Catholic? Si Jesus Christ dito sa Palestine, dito sa kining Palestine murag unsa man siya region o murag gibali dinhi sa Pilipinas, kita dinhi sa kuan Leyte region 8 ta. O kini pong Palestine region po ni siya sa Jerusalem. Sa moto siya dito sa Palestine kuno gitukod ni Hesukristo mo nang niadtong March 16, 1521 sa akong gikayon ganina na-discover ni Ferdinand Magellan ang Pilipinas ug niadtong March 31, 1521 nahitabo ang unang katolikong misa sa isla sa Limasawa nga gipangunahan ni Father Urdaneta ug ni Father Valderrama. Busa tataw kaayo mga igsuunan ug giunsa pag-abot sa pagtuong Katoliko gikan sa Jerusalem paingon dinhi sa Pilipinas. Akong tambang ninyo mga kaigsuunan, kung ang imong gipasakupan nga pundok tinukod lamang og tao, nga unsa pa may mong gihuwat dinha, bandila, hawa na. Kaya nga naman, wala man dinha ang presensya sa Ginoo. Sa gikaingon na ni Brad Jewel ganina no, dinha sa buhat 7:48 nga ang Dios dili gayud mupuyo sa balay nga tinukod og tao. Sa katapusan mga kaigsuonan, dito sa Job 8:8 gihapon sa Living Bible, ningon man nga read history books and see. Tuguti ko ninyo pagbasa sa pipila ka mga referensya o mga dagkong mga libro kung diin kini mo'y magpamatuod nga unsa ka tinuod nga kining simbahang Katoliko gitukod sa atong Ginoo Hesukristo. Una, dinhi sa Compton's Interactive Encyclopedia sa 1996 edition, nag-ingon, the largest of the Christian is the Roman Catholic Church. As an institution, it has existed since the 1st century AD. Dugaya na. The name of the church is derived from its base in Rome and from Greek term meaning universal. Ikaduhang libro, dinhi sa Merriam-Webster's Encyclopedia of World Religion, 1999 edition, page 938, nag-ingon Roman Catholicism, Christian Church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure that traces its history in the time of the Apostle on the 1st century. Sundugay na kaadyo. Ikatulong libro sa Encyclopedia Britannica, 1999 edition, Roman Catholic Church, rests upon a mandate that is traced to the action of Jesus Christ himself when he invested Peter and through Peter his successors with the power of the keys in the church. Christ is the visible head of his church, and by his authority, the Pope is the visible head. Sunod na libro, International Encyclopedia, Volume 15, page 520. Roman Catholic Church. There are two equally valid definitions of the church, comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder. Katapusang libro, Grolier Encyclopedia, Volume 5, page 106. Nag-ingon, Catholic Church, Greek Catholicos, universal in general, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost in the day of Pentecost. Busa, sayod kita mga kaigsuunan, nga, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, mao ang simbahan Katoliko. O kadtong mga igsuon nato nga namiya sa simbahan, dili sila
iya ni Kristo. Mabasa na to sa unang Juan, asa to Brad? Unang Juan 2:18. Be? Unang Juan. Unang Juan 2:18 nagingon, mga anak, dool na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo. Ug karon anian na sila ang daghang kaaway ni Kristo. Busa, masiguro nato nga dool na gayud ang katapusan. Mibulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pa nga ato silang kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayud nga sila dili kauban nato. So kadto daing mga kaigsuonan nato nga namiya kanang gikan nas Katoliko nya namiya kay gitagaan ra og bugas 5 ka kilo, noodles 5 ka buok, sardinas, naapay corn beef. No, kadto daing mga tawhan na ang ilaha ang atong Ginoong Jesucristo ilarang gibalhin o ay ilarang gibaylo og suman gibaylo ra nilang dilata, no? Ilarang gitimbang-timbang atong Ginoong Jesucristo ug ang dilata. Busa mga kaigsuonan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa mao nga tema nga akong gipabarog mao ang matuod nga iglesia. Daghang salamat kayo sa tanan.